Laing pagpamusil na usab sa dakpan sa Mandawi, kundi na wa nakaabot sa parimay ang 32 anyos ka lalaki, human gipusil patay siya sa mga nagmotorsiklo nga mamumuno. Base sa investigasyon sa kapulisan, Giingong usa ka police asset ang biktima kaniadto, apan nadakpan kini og nakonbikto gayod sa usa ka kaso. Dugang usab nila nga sakop siya sa kontrobersyal nga si Steve Go. Kini ang gitutukan ni Chona Carion. Dead on the spot mao si Romero Mejias Jr. alias Puto, 32 anyos, taga Sitio Santo Rosario, Barangay Hagubiao, Dakbayan sa Mandawi. Gingong si Mejias gikan sa lungsod sa Konsolasyon ug Padung na unta kining muuli sa ilang panimay sa dihang gipusil sa nagmotorsiklong mga mamumuno. Nakahiagom ang biktima ug samad pinusilan sa nagkalain-laing parte sa iyang kalawasan. Nakuha na mga impormasyon dito nga gitiksan ko na siya paingon para sa konsolasyon. Then mo to pagbalik mo to nahitabo ang murag giatangan ba. Meaning na siguro kaila niya ang suspect. Sa investigasyon usab sa Station 3 sa Mandawi City Police Office, gingong kanhi police asset ang biktima. Apan gingong nadakpan kini sa kapulisan ug gani na kumbikto siya kaniadto sa kasong illegal possession of firearms ug napaubos sa probation Pebrero 2017. Mato ni Fudutan nga nalambigit siya sa ginadiling drogas ug gilambigit kang Steve Go. Si Steve Go sa una go inaprisuhan na niya sa una. Kaso mo nga sa pagpanulis. So, uban man na sila. Before nga dito sud, duwa sa drugs. But kining bata gyud nagamit mo ni sa una sa mga nahimong asset pod. So mo po ni kuan mo na among na tan-aw basig girisbakan po siya kay daghan man ni siya na natugan. Chona Carion, Balitang Bisdak.